Pamahayag sa pamilya sa gipusil patay nga si Jimmy Digaynon, 59 anyos. Nga blanco sila sa motibo sa pagpatay sa tribal chieftain o kasamtangang forest ranger sa probinsya sa Davao de Oro. Sa pagiginabi sa XFM Dagom News Team sa asawa sa biktima nga si Esterlita Digaynon sa ilang panimalay din gihaya ang biktima sa Procrecla Barangay Kabinwangan Poblasyon New Bataan. Usa matod pa kamayong tawo ang iyang bana og wala kini nailhan nga bisan usa ka kaaway. Rason nga dako ang iyang katingala, lagip ang iyang tulo ka mga anak o kung nganong gipatay ang tribal leader. Wala lang po ko, tingala ko nga wala man sa ikalaban. Wala man siya, ambot lang nganong ngay nato. Wala man po ko kabalo, kung sa iyang sala. Nasayran nga gawa sa tribal chieftain si Digaynon sa dugay ng katuigan. Nagtrabaho usab kini sa probinsya, isip tigbantay sa mga moaging dump truck gikan sa quarry sa Kugonon, New Bataan. Samtang sumala pa ni Jerwin Digaynon, ikaduhang anak sa biktima. Dali kini may biyahe gikan sa Manila paingon sa iyang yutang na tawhan. Humalian na hibaluan ang gidingatan sa amahan. Mo ko nga natingala ko nga sa GC lang mo sa pamilya mo ingan na kay kuan kanang daghan na kay chat. So mo to pagtan-aw na Kahinumduman nga samtang naglingkod sa outpost sa Barangay Kugonon si Jimmy, kalit lamang kining gibanhigan sa wala mailing sospek. Alauna 57 ang takna sa hapon, Nobyembre 26. Samtang sumala pa sa nakasaksi sa mga paghitabo, naglingkod lamang matod pa sa outpost si Digaynon. Sa dihang gihunungan kini sa riding in tandem o gipusil, tulo ka higayon. Ang ako lang nakita, buto-buto ra, katulo ka buto. Ya, tapos motor siya. Mare nakita na mo. Ya, rin siya sa yung post. Naglingkod rin sa bangko. Ikabot ra niya. Wala usab nila maaninaw ang hulagway sa mga sospek tungod sa kapaspas sa mga panghitabo. Konbensido karon ang pamilya nga walay kalabutan sa trabaho sa biktima. Ang gidangatan niini apan abli sila kung unsay mahimong resulta sa investigasyon sa kapulisan. Dungan ang pagsingit og hustisya sa pagpatay sa public servant. Walang ipiling ang oras sa pagkape. Basta imong kape healthy. Pili ang kaping healthy kini ang Santon Plus Coffee Mix. Alang sa nakayusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Larsanyol, XFM News.